Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Mindanao Network, right here, right now, as promised. In this episode of Action Pack, get ready to brace for close calls and quick hits inside the battlefield. One minute to huddle up. Ever wondered what it feels like to be in a real-life action game? We're here at Ground Zero to find out and take on paintball. The game of paintball began with a 1960s invention by a paint company, originally designed to mark trees and livestock. But in the 1980s, a group of friends adapted these tools for a high-stakes game of survival, and a sport was born. Today, paintball is played by teams and individuals who eliminate their opponents by hitting them with paint-filled pellets, all fired from a compressed air gun we call a marker. Over the decades, the game has expanded, offering styles that range from lightning-fast, high-energy exchanges to deliberate, slow-paced tactical rounds. Right here in Davao City is Ground Zero, the first mag-fed paintball facility in the entire Philippines. So, basically, me and my partner Jonas, my husband, we started off as players. Then, nagkaroon ng COVID, nagkaroon ng lockdown, so hindi na kami makalabas ng bahay. And then, we invited siblings, friends of friends, and then hanggang sa dumami na ang gustong maglaro dito. Eventually, we thought of maybe opening it up to the public, and then here it is na, Ground Zero. What began as a small backyard space eventually grew into something more structured. As the players around them increased, so did the need for a clearer system, one that combined recreation with a more methodical style of play. Ground Zero is different from all the paintball fields all over the Philippines because we are the first mag-fed paintball in the country. So prior to that, we were the first and only mag-fed paintball. But we help other fields set up their mag-fed paintball fields because we want the community to grow. So if you are not familiar with what is mag-fed, it's a type of this one, an AR. So it looks like a airsoft already, but it's realistic na siya. Ang makita nyo madalas is more on speedsball, yung mabilis na type. But here we offer this type of ammo, open siya for other players who are into tactical and not just paintball. Kasi pag inisip mo kasi pag paintball, more on ka ng speedsball, kalas ug bala. This one, more on smart shooting, mga ganun. Ready to roll? Not so fast. There are critical steps you must understand before you can hit the field. So first and foremost, paintball is a combat sport, so we should expect minor injuries, wounds, and bruises while playing the game. So dili ni siya para sa ubang sport like volleyball, basketball, soccer, na inyong playing field is patag. So mao ninyong playing field is mura ni siya 6 ka basketball court going there. So dako kayo. So makita ninyo sulod sa field na mga kahoy, na mga sin. So pwede ta madamag, pwede ta masangit. So natay rules and regulations gina-follow para ma-minimize nato na ato mga injuries, wounds, and bruises. Okay? Minimize akong giingon, wala ko nag-ingon nga dili gyud siya malikayan. So murag 90% gyud na jay mabunog sa inyo ha or masamaran. Okay? So first rule, all players must fill out and sign the waiver form. So itong gipirma ninyo ganina, waiver form to siya naga-indicate na once na mo sulod sa field, kamo nay liable sa inyong actions. So next, wear proper gear. So natay gears like vest ug mask. Mao na tong example sa vest.
As you can see, our vest has two sides. Longer side nga na flap o shorter side. Okay? Mao na ang tamang pagsuot sa vest. Ang longer side always na siya sa atubangan. Our mask is our hard plastic, so masking kapila ka maigo diri, dili ni siya mabuak. For maximum safety, all players are required to wear their protective vests and full face masks at all times inside the park. All gear provided are thoroughly sanitized between uses, guaranteeing a safe and hygienic experience for every player. As it is designed to mimic real-world combat environments, players are highly recommended to wear thick protective clothing like long sleeves and full-length pants. The heavier the material, the more protection you get against those high-speed paint pellets. For footwear, it is essential to wear sturdy outdoor shoes or boots. Given the muddy, uneven ground, the right traction is crucial to keep you stable and maximize your mobility. Everything looks good to go, but before we start the countdown, there's one paramount rule you cannot afford to forget. First cardinal rule when handling a gun is always treat it as if it is loaded. So, unya, paghatag sa baril, always put in mind na nanay bala naka-chamber the ring. Okay? Next, once handed with the gun, do not point the gun who you do not intend to shoot, including yourself. Today, we are diving into a game of Counter-Strike. The objective is simple. Eliminate every member of the opposing team, and the first team to clear the field is declared the winner. For this match, we have two teams, each with 5 members. To identify our teammates in the chaos, we are relying on these colored straps. The safety rules are set and the teams are ready to deploy. When we return, we'll get our masks down and step into the field. Action Pack will be right back.
The markers are loaded and it's time to see who survives the ultimate test of strategy and skill in round 1. Each team starts at opposite ends of the field. Before the game officially begins, there's a crucial 1-minute window for teams to strategize, finalize their attack plan, and mentally prepare before the marshal initiates the countdown. Game starts in 3, 2, 1. Game on! Our strategy for the first round was to split our team, spreading out in pairs along the flanks. I never expected to find myself crawling, but once you're in the heat of it, all you can think about is survival and how to avoid getting hit. Once hit, the players must immediately raise their hand high to signal they're out and quickly exit the field of play. I followed suit and took a hit myself, so I retreated to the sideline where the other eliminated players were, and we watched the rest of the game unfold. And the winner is Red Team! Alright, let's resume our round 2. Counter-Strike. Once you're hit, you're out. This game is brought to us by Mindanao Network. Our Mindanao as promised. Alright, mask on, safety's off. Game starts in 3, 2, 1, game on! For the next round, we switched sides, which meant a completely new strategy. I was tasked to post up to hide near a large tree, giving me a vantage point to spot players and strike from above. I didn't get much action, so check out what my teammates were doing. Mag-ingat, lang puruhan na. Shoot, go! Minus 1 ang ating blue team. After walk kayo. It's out! 1 from the blue team. Hit ka na! Lako na hit! Okay. Game over! Winner, Red Team! So the game is over and we won the last round. I actually got hit in the first round. It was a little painful, but Ground Zero has first aid here, so if you need that, they can provide it. So here in Ground Zero, aside from paintball, we also have the shooting range for those who don't wanna go inside the field, battlefield, gusto lang mag-pusil-pusil. We also have the archery. We have it both for kids and for the adults. So meron kaming suction type, and then meron din kami yung intermediate na, yung the pointed arrow. And then we also offer crossbow here for feeling mag-zombie type na activity. Aside from that, you can also have training here, simulate for meal sim. So for those who want to play airsoft but want to try something else, we offer the meal sim of the paintball. People come here more on different range. Merong mga experience na more on airsoft. Majority, mga bata, gusto mag-birthday. So they can have their adventurous birthday here. And then meron mga team buildings dito para mas strengthen ang kanilang teamwork. And then meron din yung mga random people. So it comes from all walks of life. Paintball was a mix of fun and pure tension. That's it for today's episode of Action Pack, and I'll catch you on the next one.
Women are rewriting the future, redefining leadership, innovation, and change. Her story does not merely end with triumph. It transpires to legacy, vision. This is Bayi, where women lead the way. Watch Bayi on Mindanao Network. Mindanao Network, right here, right now, as promised. Agriculture is the backbone of Philippine economy, and farmers are the backbone of agriculture. Not only they enrich the earth, but they also have enriching stories worth to be told. In this special episode of Agricultures, we explore highlands and urban spaces of Davao region to hear the stories of Roquita de la Serna and Eleanor Cagape, teachers who ventured towards the labor-intensive world of farming. From nurturing young minds to growing seedlings in pots and lands, they show that service takes up the same root, inspiration, and purpose.
coffee, a staple drink we consume at any time of the day. For Rokita de la Serna, it is not only a part of our daily routine, but also a huge source of livelihood. This former public teacher had grown the finest Arabica coffee in the country at Sitio Balutacay, Davao del Sur, and made her taste the right blend of success through these cherries. How did she do it? Let's find out as Mr. Celso Vergara walks us through the journey. Karon nato ang tukion ang usa ka istorya sa mga lumulupyo dinhi sa Sitio Balutacay kung asa gikan siya sa classroom karon usa na siya sa mga producers sa best Arabica coffee dinhi sa tibuok nasod. Ang Sitio Balutacay usa sa mabugnaw ug abunda nga lugar dinhi sa Davao Region. Apan dili lamang sila abunda sa volcanic soil ug sa ilahang mga pananom. Ang Sitio Balutacay abunda usab sa mga istorya sa ilang mga mag-uuma. Sulod sa kapin 3 ka dekada, si Rokita usa ka magtutudlo sa pampublikong tunghaan. Apan sa dihang siya nagretiro, usa ka bag-ong misyon ang iyang gisugdan, ang pagpananom og Arabica coffee. Unsa ka kadugay nagtudlo ug asa kadapit nagtudlo? Primero jud akong first assignment is Jose Abad Santos. Dalaga pa ko. Sa Just Yun? Ah, Lisod man kayong dalan dira, ma'am. Nagpampot mo. Ano? Kahit pampot niya, say, kusog kayong hangin. Nga ang balod, kusog pod. Tapos magtago mi sa kanang bukid-bukid. Dili pa may kaadto sa among station, kay magtago pa man mi. Pero enjoy. Nalab man ako ang pitching. Dili po agta ko retire kay ganahan pa man jud ko, nahilak gud ko pag retire na ko. Unya kay di man ko kabalo mag computer. Na-retired na ka, na sa inyong balay. Unsay nakapaingganyo nimo nga mag-farming? Mao may maka-sustain sa among panginahanglan. So dili gid ta makaingon ma'am no nga kay nag-retire na ta, murag dito na pud mag-stop na lang gid ang imong career or ang imong Mag-venture pud kaglain. Venture kaglain. Dili jud sa yun ang mag-ano og kape kay mag-ipo daan gikan dito sa ubos padulong diri pagkahuman magsigan ng adlaw dito kung naami gibulad mamulad na dito pagkahuman ana mo na ulapog ko naka-uniform ako. Sa una ma'am nga wa pa mo kabalo ng good agricultural practices, unsa man inyong kalabanan nga lang ginabuhat? Dila-diretso lang na mag-vlog, sir. Ni asa ra ninyo ginabulad to ma'am? Sa yuta. Mao di ay na nga humot ang kape namo karon kay gidrying bed naman. Katong una kanang trapal nya diretso lang dito ang kuan ang kape nga amo na ipo nya not knowing nga ang kape di ay mo absorb na sila sa mga amoy-amoy. Mo nang inig mahimo na nimong kape madry maimuhan ang mapulbos. Bawo siya yuta. Apan sama sa tanang panimpalad, ang pagsugod-lisod. Ug mas lisod kung walay tabang, maayo na lang kay adunay programa sa gobyerno nga mitabang sa iyang paningkamot. Apan karon, lahi na gyud. Sa tabang sa Department of Agriculture ug sa Provincial ug Municipal Agriculture Office, kauban usab ang DTI ug ang mga non-government organizations, si Ma'am Rokita nakadawat og mga gamit nga nakausab gyud sa dagan sa iyang pagpanguma. Ma-feel nimo nga murag ma-uplift murag mo aim na pud ka nga musali na pud ko. Ana ba? Si Sir Salde, mao na among gitaduol dito nga mangayo mi og kape nga ready to be planted na. Ang tagaan ni tag 200 ka punuan para sa mga daghan man mi og area. So pwede nga tagaan ni 400 ka punuan nga kuan nga daging planta. Oo. Dili lang ang local government unit, no, dili lang ang Municipal Agriculture Office, pinaagi po na sa tabang. Actually, dako among pasalamat sa Department of Agriculture sa diri sa Region 11, no, labi na ang HBCDP, no, grabe gyud ang ilang support, no, dili lang kay
sa mga kas, dili lang kay sa mga materials, apil pod ang sa technical. So manguna nga naningkamot sila nga tabangan kami ang atong opisina, ang atong farmers para mapadako pagyud ang ma-maximize ang production sa atong mga farmers, which leads to kanang dako nga income sa ilang part. Naami ko dito kanang roastingan nya dito na magkuan sila magaling. Ang dito sa Balutakay, isa na siya sa ato ang pinakauna nga asosasyon sa kape nga gitaganog intervention sa Department of Agriculture from the production, naghatag ta og planting materials, mga seedlings, as well as fertilizer, naghatag pud ta og post-harvest machineries, equipment, para mas mapaayo pa ang ilang pagproseso sa ilang kape, and ginakapacitate po nato sila sa pagtumong nato nga mapa-improve ang quality sa ilahang kape. Ug naghatag pud ta og capitalization or financial assistance sa ila through sa ato ang Agribusiness and Marketing Assistance Division, and inubanan sa mga lahi-lahi nga opisina diri sa Department of Agriculture. Niadtong 2025, nisalmot si Rokita sa Philippine Coffee Quality Competition or PCQC. Ug ang resulta, world class. Nag-expect ba yung kaani, ma'am, atong miagi pa nga mudaog ka, mahimo kang isa sa mga best coffee farmers diri sa nasod? Wala expect. Even katong pag-retire nimo na kaingon mo moabot ang panahon nga may naanak. Pero maningkamot lang jud ko. Sinabangay man niya natin diyan. Maningkamot lang jud ni nga ma-best ang amo ang produkto. Ana lang. Kanina pa ko nahibalaan nga atong miaging tuig di ay si Janjan nag-second, si Janjan imuhang anak nag-second. Ikaw is top 11. Top 11. So naagyapon mo sa top producer sa coffee din sa nasod. Kaning si Janjan, ma'am, siya lang ba ang imong anak nga ning sunod pod sa inyo nga kanang mag-farm? Kay mga babae man isa ta man na siya lalaki. Siya lang isa. Pero ma'am, unsa pod ang inyong gibati nga sa inyong mga anak, at least naa si Janjan nga nisunod yun sa inyong Di pa yan. Siya papangitaan mo bayar. So, isa gid siya sa lumilihok po sa inyo. Dako siya tapang namo. Kay di nang gid nako nga. Kay kami tigulang naman ni ikaw na bahala sa atong bukid. Nauna man kag kadaog sa imong mama. Tama ba? Mga year 20, ikaw 20... 2021 at 2022. Oo, yata. Ito nga. Imuhang mama, last year na daog. Unsa imuhang na feel ato dyan? Lahi magid nang nidaog ka nung ang imuhang ikaw ang nidaog. Pero katong imong mama ang nidaog. Unsa imuhang na feel? Di pa ko sir, pamilya rong pugod ni sa. Maski pag kana ganing kaubanan lang gay na mga farmers sir, may madaog magmaya man mi sir, isa ra mong migdongog sir. Murag naagay murag sense of community gyud bale. Bisa na og murag silingan or ana, murag kamura gyud yapon ang daog. Sa tanan nga naagian ninyo dyan, labi na sa imong parents, nya na inaani na inyong sitwasyon karon. Unsa imong mensahe para sa imong mama? Salamat sir, ilang anak sir. Ginasuportahan nila sa mga pag-eskwela, tagan nila kuyanan sa gugma nila. Dili nga protekto tanang ginikanan, pero maski sa nga na ginapabati din nila sa mga importansya gan na anak nila. Di po may ngani at dili po tungod nila may pahuman nila. Naamang yung sense of fulfillment kasi ng career as a public school teacher. Unsa pud nga fulfillment ang nahatag sa imuha sa coffee farming? Kani. Pala. Katong natapto akong anak, part of it, nagamit diri. Dako din ang katabang sa kape sa mga. Ma'am, na-mention ni mo, ma'am, nga
15 pesos ra sa una. Yes. Ra. So, unsa naman din ang presyo karon ma'am, per kilo? Tag 650. Katong 15, ma'am, kanus ato man itong tuig? 90s pa. 90s. Mm. Karon 650 ang kilo sa kape. Wow. Ang iyang kalampusan dili lang para sa iyang pamilya. Kini karon usana ka inspirasyon sa tibuok Balutakay. Unsa imuhang mahuna-hunaan, ma'am? Unsa ba mga reflections nimo sa kinam? Salamat ko sa Ginoo nga gitagaan ko nila na nihatag sa mga nga grasya. Kay kung wala siya wala gid na nahimo. Naa sa taas nga kabukiran ang Balutakay. Perpekto para sa Arabica. Og kini nga klase sa kape kung atong paligunon makapauswag yun sa nasudnong industriya. Tanang bisag unsa ka kapoy sa imong trabaho, dapat i-love nimo. Kay in return, nakay grasya mo dawat. Akong gina-encourage do akong anak nga kan i-devote niya ang time diri. Kay dili biya basta-basta ang kape na karon kay tungod sa inyo nga nitabang sa mua. Mo nang akong advice pod sa mga farmers, labi na tong young farmers, mo feel gyud sa love sa coffee farming. Lahi gyud nang kay additional income. Dili gyud ka ta mawalan og paglaom kay kanang niingon man si Lord nga lihok taw kay tabangan sa ka. So naglihok man ni. So mao na karon mao na ning grasya gibalik sa amo. Kung unsa ka ingon nga naay pagkapait ang kape, inana katamis ang imuhang storya ug ang storya sa imuhang tibuok pamilya. Tungod pod sa kape, nakasakay pag ko plano oy. Di ba? Nya happy kay ko ana kay kanang childhood pa nako na nga pangarap ng pasakay di ko unsa kay feeling anam sa kay plano so kato tungod sa kape. From chalk to cherry, ang istorya ni Ma'am Rokita usa ka pahinumdum sa tanan nga walay sayo o ulahi sa damgo. Sugdi lang pinaagi sa pag-inom ug humot ug lamian nga kape. Up next, we harvest food and inspiration in the small garden of Eleanor Cagape at the city of Panabo, Davao del Sur. Another inspiring journey of a teacher by day and farmer for a lifetime, one who carries two vocations at once. I have been in the elementary school for 18 years o mga 19 jud kay diri man jud ko nagsugod. And because ang ako ang baccalaureate is Bachelor in Secondary Education, major in Technology and Home Economics. Ever since nagunit na jud ko og EPP and GPP. First pila ka months akong teaching, murag muhilak di ko sir, perfect yung igang murag feeling ako kaigang ba. In teaching, you have to wake up early morning para kuan na ka, manghipos, ani-ana niya. Wala ba aircon sa room. Grabe ang struggle. Then again, with the help sa Ginoo nga, kaya jud nako ni Lord, kayahon jud nako ni kay wala na jud ko choice.
wala jud ko nagmahay kay I guess it is a calling for me na mahimo kong maestra because I really love mga bata. Kami sa akong bana, love na ginamo ang farming. Anak ko nga, gusto man ta mga gulay, and my mother also vegetarian kaayo sir. What to pilaminti sa balay unsay gulay nimo diri nin? Lugbati wa kay kuan ana ba? Wa kay katong kuan, wala kay kuan. Ma-discourage man ko nga mo insyo wa kay kuan bitaw no. Ano di na ko siya tamnan nga. Mo ni yang mga gusto. So sige tanom niya. Ako na lang pong di landscape baburag gitarong na lang po nako og forma. Before mag-adto sa school and then life after 5. Pagkahuman ako sa school, diri na sad ko pag walay klase Saturday, Sunday, diri lang yun ang ako ang daily routine from school and then after 5 p.m. diri na pud ko sa garden. Ang tawag sa imuhang kining micro garden nimo is Kagape Crisp Greens, tapos hydroponics siya sir. Mo ni ato ang table type NFT, tapos na siya reservoir pag i-on nimo mo kuan lang yung tubig. Then, recirculation lang iyang style, sir. Nag-circulate lang siya sa system nimo. So, bale, lahi ni sa itong traditional nga, mag-isa-isa dyan kag buo, ma'am. Yes, really, sir. Mas less ang ato ang sir, water consumption compared to the traditional farming. Nindot man pud gud nga kanang makakaunta og gulay nato nga kanang presko nya kabalo gyud ta og sa pagtanom unsay gibubo unsay gibutang well in fact kita makakaunta kanang wala gyud mga ingon nga kanang chemicals nga makadaot sa ato so kanang safe and secure ang ato ang pagkaon. Pagsugod nimo ani ma'am diri ta man mo ninduta sa imo. Yes, vertical ni siya, sir. Kay, actually, sir, ang amo giduntang plano is magbuhat mig another isa ka greenhouse. And then, anak ko nga, mo-consume siya kaayo og space. So, akong gihimo niya ko nga, atoan na lang ning ikural, tapos, at the same time, ato ang butangan og ingon ani. So, nahitabo siya nga na ingon ani na jud siya. Wala ko'y soil, sir. Kokupit lang jud ni siya, sir. Kokupit among gigamit, sir, because diri init. So, dili kayo muinit ang ato ang tanom. So, mo siyang mas better ang kokupit jud. Tanawag wapa kayang yung gamot, no? Ang water ani ma'am, unsay inyong mo ginabutang yes po, nalang jud siya solution A and solution B sa hydroponics, which is same lang gud gihapon sa ato ang sir sa plant, kaya lang water based lang siya. Solution lang jud siya nga imong i-mix sa water para mo siya mga maghatag og nutrients. Kibali controlled ang ato ang nutrient ani kibali sa mao lang nga maka-harvest ta the right day nga gusto nato siya ma-harvest sa tama nga adlaw unya tama po niya nutrient required. Dili para sa traditional na farming na kung mag-abuno ka, dili man to niya ma-consume tanan. Nakahibalo ka nga finalist ka sa national gyud gagawad sa ka ma'am. Unsay imong gibati ato ma'am nga unta imong purpose raman kay makatabang, makaingon ani. Sir, beyond grateful jud kay ko sir no. Kana jud ko nga ang Ginoo gyud ang nag-manage jud sa imuha sa ako ang kinabuhi kay wala man jud ko nagtuo sir uy nga maapil ko may anak kay ako nagtanom ra jud lagi ko moro jud nga nagtanom lang ko, the rest is all blessing na sa Ginoo nagihatag sa ako so thankful ko sa community, sa DA, nga napirmaminti naga-support, sa ATI, sa City Government of Panabo, sa among barangay mismo, and of course sa DepEd. Kay very supportive po sa jud kaayo ang DepEd sa mga, especially our SDS, si Ma'am Jinky Ferman, very supportive. Yeah. And the rest of the chiefs, si Sir John Yamota and Chief Eileen Anyunuevo, sila tanan as ang amo kong principal supportive sa kayo kay napod sa iyang heart ang agriculture. Well, it's a huge impact for the entire SDO Panabo City, the pride and honor that
that award has given our schools division office is really huge, and we're very proud of that accomplishment. And in fact, it encourages other teachers, even at the level of the SDO, to also do the same advocacy. And in fact, I am one of her clients. That is something that we are really truly proud of as an accomplishment in SDO Panabo City. We have one teacher who just started being an EPP teacher herself, Paningkamot pud mi nga ang iyahang nakatunan in terms sa agriculture ma-adapt diri sa eskwelahan, makatabang siya kay karon nangayo na pud mig assistance sa DA nga kung pwede hatagan mi og materials kanang pareha sa iyaha diha sa iyahang balay nga maka-implement pud mi diri sa eskwelahan. Siya man good example labi na sa kana nga gikan sa pagsugod, gamay ra baya na siya. Sa imuhang perspective, sir, unsay nahimong impact niini ngadto sa tuang mga komunidad? Dako kayong impact noon kay we have set an example that even in a busy life of a teacher, government employee, or even handling on a daily basis, she was a shimmering example na pwede kayo nga mamahimong productive ang gamay nga lugar, and in fact she won on a national scale. Kani siya gud yang pagkadaugan dili lang gud mi para sa iyaha, para pud ni sa mga urban farmers kay tungod sa iyaha pwede di ay. Oo, pwede di ay maski unsa ka gamay na kay 50 square meter, 100 square meter ma-maximize nimo imong area. Ang National Urban and Peri-Urban Agriculture Program target natong beneficiary is kung naa jud sa urban areas and peri-urban areas. So ang ato ang gina-promote na mga technology labaw na sa urban ug lain ng mga ginapanghatag sa other banner program is we are supporting yung mga new technology like hydroponics, mga mostly smart agriculture for the urban agriculture. So nagapanghatag ta og hydroponic system, greenhouse, mostly sa atong mga academic partners, katong ongoing research, then dili lang katong kinaraan na pamaagi na natin mga new technology na gina-adapt sa bagong farming. Tugi o consistency sa pagtanom. Kay usahay mayra jud ta kayo sa sugod, di ba? And then pagkauman dili na dayon nato ma-sustain ang ato ang pagpaningkamot usay makawang lang kay nagsugod ra ta pagkahuman biyaan nato kinahanglan jud siya i-cultivate, nag-need jud siya og love care og time bisag gamay lang. Ganina ma'am, ang imong discussion sa imong mga pupils, katong series of events, pagkakasunod-sunod. Sa imuhang life karon ma'am, unsa may maingon nimo katong turning point na sa imong kinabuhi usa? Nakaingon jud ko sir nga kanang murag diri jud ko ang ako ang calling. Murag diri jud akong calling kay dagan man jud kaayo pug kuog kanang murag na ako yung mga chances unta ba nga lakaw. Pero wala jud ko nagpabilin jud ko. Okay, ang akong sayangan is tama ba ko nga kanang magunsa pa man ko dito for what naman nga magkuan ko na ako diri ako mga bata na anak ko and then makaya man ako sila i-raise. So mo na jud ko diri jud ko sa education and agriculture. Kini si Eleanor Kagape, usa ka magtutudlo, usa ka mag-uuma, usa ka ehemplo nga ang kalampusan walay limitasyon basta aduna kay determinasyon ug kasing-kasing.